Oh, kalingi-lingi pa yun ano? Kani ano? Nay nagiglumba na sana ko yo. Iyay. Ay, biskot. Iyay, kusuga sa bitay. Kusuga ni boy. Kusug. Kusuga ni boy. Kusuga ka. Iyay. Biskot ni mo anga. Oh, kaya sorry. Ahas. Wala kaya sorry. Oh, kalingi-lingi pa yun ano? Kani ano? Nay nagiglumba na sana ko yo. Kani. Oh, lingi-lingi oh. Iyay. Iyay. Ay, biskot. Kani sporty yo. Naskinit may ngana. Bawal ka rin yung motor yo. Ganihan ra gid dito sa kuan, San Fernando. Traffic ba gising-jingjingan ko ning kanahan. Oh, na. Oh, oy minor ayo. Di ko kagukot ani niya yo, murag loaded ni iyang kuan yo. Sporty. Murag 200cc niya ako, 160 lupigo ng kuan kanang EDV no. Oh. Oh no. No. Tanaw sa mirror oh na. Ana. Tanaw sa mirror. Di ko kagukod yo. Ganiha ra ni makakuan ang ko dress kuan. Uy, taga kuan di shout out din ninyo. Taga-karkar man day sad ni. Tara na niliot. Niliot gud ang kanahan. Ayo. Ha. Yeah, hindi ko kapas. Shit, layo na kayo. Loaded lagi niya ha, lagi klaro kayo. Klaro kayo, loaded niya ha. Carb mong guna iya hayo. Kana sporty. Nakakuan asa tong kanahan. Try layo na kayo. Dire ta biradas nagayo kay kuan plain dire ang kuan pero daga kay mga sakyan nandre yo. Asa to. Iya dagagbangag. Asa to. Asa tong kanahan. Tura. Turo yo. Turo di. Tara sad ay, nasa nakiglumba nako. Tara ay. Ayay, what up you supporters pa sa lagi ni. Ayay, kusuga sa bitay. Kusuga ni boy. Kusuga ni boy. Kusuga ka. Kusuga ni mo padagan juray. Shout out. Ha? Tabun ako. Ha? Gilat sa dia. Ha? Ansa? Wako ka na wako eh. Get it so. Nagkaglumba sa Diyo na.
Ay, makuha ta ni biyahan to ni be. Kina ko gigukod yo. Katong ko ana try. Ya. Kani mga video mao ni ang katong kuan, katong mga naglumba na ko no, nakikuan ako dra kinit. Unsa dyan? Ay kahinay no storya ay. Biyaan ka diha. Inay kay istorya John oy, una ko nimo John. Kay na ako igukdon pa John kanina ka kuan. Kanina ka beat. Oh, kanina ka sporty. Tara na. Na. Opa. Kayoso. Turasa dengan nahan. Kaya sa anong ba? Pagukod. Na, kusugaw dagab tayo. Ding. Oh, yun na lang dia. Kaya sa ni mata, oy. Sa una pag yun eh. No. Oh. Una pag yun kada. Sa una pag yun kada. Oh, suot diha. Suot diha. Ha? Suot diha. Gadungan ang duha yo. Gadungan ang duha. Magkiglumbar ako. Miyo swerte ako anbit. Loaded sa ni kanahan no, naka-pipe. Naka-pipe. Kagdara. Tando-tando pang kanan kayo miyo swerte. Tando-tando pa. Mingla na tayo, mingla na ta. Mingla na ta. Mingla na ta. Ay, traffic kayo. Traffic kayo. Traffic kaayo. Pinotang traffic kayo. Biyaan yun ko. Batian yung ko anay. Bati agad ani